Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayao ko ikaw. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii ug moingon kaniya, bay, pabaylo akog tulo ka buok pan kay miabot sa amo ang usa ko kahigala nga nagpanaw ug wala gayod ako'y ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa imong higala didto sa sulod, ayaw na akog sa muka. Gitrangkahan na ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako nang higda na ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya dili siya mobangon og muhatag kanimog pan, apan mobangon na lang siya og muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagpunay og pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan ug siya nga nangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usaba kaninyong mga amahan nga mohatag sa inyong anak og bitin kung siya mangayog isda, o mohatag ba kamo kaniyag tanga kung mangayo siyag itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong mohatag og maayo nga mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan ang amahan nga atua sa langit labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Usahay maglago ta na mga taong way uwaw. Kana mga tao ba nga bagagnaong di mo maglagot ana. Kalagot nabag yung di gyud mauwaw ba. May kay mo istorya niya ang gibuhat dautan. Baga gyud naw, wa gi uwaw. Pero si Jesus karon migamit ba ya aning pagkaway uwaw aron tagaan tas atong gipangayo. Matud pa niya, bisag higala mo, di gina siya mo bangon aron muhatag nimo, pero mo bangon na lang siya kay wa man ka mauwaw sa pagsigig pangayo. Muna siya. Kinsa man ninyo dinhi ang mga way uwaw. Tas kamot. Ay usado ha, upat na ta. Mga way uwaw. Ako wa jud koy uwaw, siging pangayog slat. Sige baligyag slat. Pero niipikto ba ya? Niipikto sinan gatong kapilinhan nato nga atong slots nga gibaligya August 8 sugod nya kinahanglan tag 29,500 slots nga tag 1,000 o as of yesterday atong aging adlaw anahalinan gitag mga pila to tulad ko ning tan-aw nga to yung nahalin para ngadto sa kapilinha 31,454 slots. Kadaghan na. Bunga nis pagkaway uwaw aning gawali. Ibaw man ko na may kasigig yaw-yaw diya, apil na tingin na nimbam gitinging uban sige nanasad, isgot na sad anang slot. Mao sa niya akong paagis pagpangayo sa amon ninyo ana. O karon nangayo na pud ta og
4,000 kaslats ato na sang gibaligya para na sa atong pista dinhi kay naatay mga 2 million more or less nga atong gastuhanan pero murag mo sobra pa gid ni unya tag 500 per slot 4,000 atong gustong ibaligya nisugod na magpalit di jud ko mauwaw mo ingon nyo balik mo palit nguban na di na magimutanaw sa kong naong kamo labi na niya sa tubangan di na mutanaw sa kong naong baga agnaong ning paria murag mo ana ba karon bisag baga-baga tagnaong nahalina na sa taog 2,375 slots 1,625 na lang hashtag wa na ni ugma no uy pamalit na mo in town so mo na siya no anugon kaayo ang Mother Mary's Consoling Graces MMCG karon indot na kayo ang mutiks nako pader mopalit kog MMCG nakapalit ba ya ko atong imong MMHD pader o nga text na nga type ba pero donation ra gyapon gipangita ana yang ano ako maning gihisgutan tungod kay ang Ginoo iya ning pamaagi naay daghang panahon nga kinahanglan kita mo baga atong naong di ba kana mga prostitutes dili pagtamay sa ilang kinabuhi no pero baga gina sila naong nga mo display sa ilang lawas dili mauwaw aron magpakita haron paliton ilang lawas nagpabaga sa naong mubaiid anang laki nga di gainin niya kaila no awa mo kay bawa na ambot Brad Loloy kasuway ba ako kasuway ko kausa tingali to ana kaduha ba ton limot nako nya ang sunod kanang mga adik kanang mga drug addicts ba di gyud mauwaw magpakita ng ilang hitsura na porti na gyung lagua pabagas naong kanasang atong mga corrupt nga mga officials sa gobyerno apil na dinhi simbahan baga kay naong bisag nahibaw-an na gyud nga porti gid nila ka corrupt mangurakot lang yapon nya kamao lang yapon mo istorya aron dili gyud mabati ang ilang kaugalingon porti gyung bagaag naong no kanang imong anak sigihan kahagbong dito eskwelahan baga kay naong mangayo lang yapon allowance dagko ra ba kay pangayoon hagbong lang yapon baga gyud naong kana sang mga manag-uyab ba ana bisag di gyud gustos mga tao bisag gikasab-an na baga gyud naong kay mo padayon gyud ana daghan kay ta nga magpabagag naong para pagbuhat og sala pero kung anang magsigi kog wali dinhi inyong mga koral inyong mga yuta ay na mo pakig-away ana ayaw na mo pagsigig higugma ana pero naagi magpabagag naong nga mo ingon buot kan paria kadian pasabot di mauwaw ba dili maikog baga tagnaong sa paghimog sala kun makahimo niini ang makasasala nga magpabaga sa ilang naong aron dipinsahan ang ilang pagkadautan labaw na tingalitang mga matarong magpabaga tas naong para sa Ginoo ang unang nagpabaga sa iyang naong mao si Kristo wa mauwaw nga hubuan sa iyang sinina diha atubangas daghang tao nga napuno sa latigo ang iyang naong gibugal-bugalan sa mga tao nagpakauwaw ang Ginoo labaw na sad si Maria nagpabaga sa iyang naong nga nagbarog didto sa tiilan sa krus di ba kauwaw ato kakuyaw ato pero dito sa Maria ug sa atong pagpangadji sa santos nga rosaryo ang sentro gid nato mao ang kinabuhi ni Maria ug ni Hesus mga bagag naong ning duha mga way uwaw wa mauwaw si Maria nga wa kapaeskwela sa iyang anak bisag kinder wa siya mauwaw nga ang iyang bana panday pobre nga panday nga ginganlag Jose
Wa siya mauwaw sa iyang mga silingan. Gani si Jesus gikauwaw sa iyang mga paryente o sa iyang mga silingan. Wa siya dawata. Pero nagpabaga sa naong si Jesus, padayon og sangyaw bisag gisaway. Ana na siya. Nga mosunod mo ni Jose ug ni Maria. Kamong mga asawa, pabaga mog naong aron higugmaon ang inyong bana nga bisyoso. Bahala nagsawayon, agbay lang gyapon. Buot mo, ako maning darling. Ana. Hubag kang imong naong, kay gikulata kas imong bana, kay nagmaoy pagkagabi ikaugma, agbay lang yapon ka. Unsa? Wa kay uwaw, gikulata na ka, di mo lang yapon ng agbay-agbayan. Buot dahil mo nga, for better or for worse man. Nangatangtang ng imong ngipon sa sukmag sa imong bana, hungaw na kay kamutabi, sige lang yapon ka, agbay. Nga, mana mo, kamo mga asawa. Mga yawanon mo. Magpabaga ka sa imong nao nga buwagan nimo imong bana. Adto ka magpabaga sa imong nao nga musulti nga gibuwagan ko ng panuway nga ikaw ra bay gapili ana. Di ra ba ang mga tao bagaagod nimong naong gasigi ka diri sa saad nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway sa kapitos hangtod ang kamatayon mo bulag nato nya ni buwag kang buhi kang dako. Di ka mauwaw ana. Tuga-tuga kag saad-saad. Ingka dili ko mauwaw. Ang nagpabaga kas naong nimo aron mahimo kang bakakon, mas maayo tingali nga magpabaga kas naong aron tumanon ang imong gisaad. No. Nganom dag-ingnon ka, "Jesus, si piyata nakapili anang banang way ayo." Sige lang. Sige lang. Nganom di. Banam sa nanim kadaghan diyang gahilak-hilak kay wa gyud mabinyo. Porti maging luhod-luhod Ginoo tagahain taong pugbana Ginoo tagay taong pugbana ikaw imong bana pirmi gyud kang duolon aron tamparuson. Dehoy di sana pirmi oy mukuan man gud ang bana gud mo parahig mo sana nagsa. Nya kamo sang mga bana magpakauwaw mo og dawat sa inyong asawa nga napaangkan sa inyong kumpare kay nasipyat. Inyong isalikway o dawaton mga bana. Way bana. Kamo mga baga ra ba sa mugnaong mga banaha mo paghimog sala magpakaron ingnon dayon nga purti kunong buotana animal ka kulatahon na yon ikaw ha nagkuang ka dito kundat-kundat ka dito nagpakasa ka sa atong kaminyoon nya siya nga nangulata wa lang mosultis asawa siging panghilabot dito nga kinilo. Bitaw kasagaras mga bana nga dali kay masuko sa asawa kung masipyat bisag na alay ka text bisag na alay ka nagkita-kita sila atong iyang ex nga masuko din ang bana kanang banaha nagsigi sa nagkinilo. Pero ang bana nga faithful kay sa asawa kana bang tanan gid niyang focus na sa asawa o ang iyang paghigugma na sa iyang asawa sa Dios nun nga paagi bisag mapaangkan pa nagkatulo iyang asawa dawaton ra gyapon na niya ingnon ra gid na niya andam jud kong muonong nimo sakit pero this cannot change my love for you. Kitang simbahan asawa man ta ni Kristo kapila man ta nagkundat-kundat dito siyawa siging pakasa ang Ginoo siging hatag na to grasya kita sige sa tang pakasa kapila ka ningon si Kristo nato this cannot change my love for you bisag kapila ko nimo ilansang sa krus tungod anang imong sala this cannot change my love for you nya ang inahan aning atong bana si Maria unsa kay iyang gisulti ang iyang anak gibudhian sa iyang mga asawa nga mao ang membro sa simbahan. Kapilata mamaka, kapilata nagsigig higugmaan ng kwarta nga ang Ginoo nagsigig ingon ayaw lagi mong higugmaan ng kwarta higugma ako ayaw ang kwarta kay tuburan nas mga yawa pertigyud natong mohigugma musupak kita nga adto ta mangayo niya grasya ari nato spend sa yawa. Hilom lagi mo unya sa imong isig ka makasasala arrogante kay kang moingon sadaan ka hugaw na ka din ako modawat nimo
Nya ikaw, limpyo ka. Muna ako kamo, dawaton lagi na ako, bisag kung sa kahugaw sa inyong ihog, kolekta, mga dunoto naman ang uban, dawaton ginaan ako. Maingon jud ko, this cannot change my love for the church. Ana na. Kaya og matigom saan, arang-arang ba sa jud kita. Karon atay gibuhat ang tanan natong mga parokyano atong gitagaan og sobre pinaagis ato mga chapel leaders og sa ato mga kofradiya ni San Jose og sa katong inhas karon na panhabang atong gi panghatagag sobre ang tanan gyung pamilya, dili balay pamilya kay namay usay upat ka pamilya sa usa ka balay, tagaan gyud unsa may tumong ana aron makahalad mo nga ris Ginoo. Kay kanang inyong halad sa Ginoo bisag di mo kasimba kay portin yung layo to amos tabla, to amos antugop, to amo dito sa unsa nang dapita, makaabot diri ang inyong panalangin sa Ginoo og ang Ginoo nga nagtan-aw na tagaan sad mo. Una nalipay kay ko kay ato mang iparimit day before kay naman tay symbolic offering ana inig nobina mas nato karong alas 6 sa hapon. Nalipay kay ko nga nagtan-aw sa taga-tabla kay sila man mo'y kuan karon zone 1 sila may pilgrim sa atong Novena Mass, may Novena Mass karong hapon kay kaning atong Novena Mass karon para man ininyo mga online parishioners. Pwede sad mong mo-offer mga online parishioners, wa na lay sobrihay, it takes na lang kay mahurot diyan ning atong MMCG. Wa na magpasabot nga muhonong ratas 4,000 ug moabot ni siya 8,000 mas labing maayo ug moabot og 20,000 ang mahalin mas labing maayo, di ba? Halinan magitagtag 1,000 29,500 kani pa bang tag 500 di ta halinag 20,000. Unsaon man na nato? Unsaon man na ninyo padre? Sus ni atay projects din ni simbahan. Di pa gani ni matagbaw bisag 50 million pa kining ato rong projectonon sa atong parokya, di ni matagbaw og 50 million gamito na nato tanan diri. Di ta mauwaw, ako di ko mauwaw nga magsigig pangayo ninyo para aning simbahana mo apil pug kog hatag ani bisan pila ka tuig gikan karon og di ko mamatay mubiya ra man gyud ko dinhi, di jud ko mawili aning inyo mga naong. Ngano man nakatatak na kayo sa aking puso. Higugmaon atong simbahan, atong hatagan sa iyang paginahanglan, mao ni ang gustos Ginoo. Unya kita nga mga luluyon hatagan sadta sa Ginoo, kita nga mahadlokon sa Ginoo ug magbuhat sa iyang kabubuton, tagaan pud niya. Maobitan ang naas atong salmo niingon ta sa to bulahan sila managalaom sa Ginoo. Mao na siya. Sa atong unang pagbasa, ang mga tao nga dautan, matod pa sa unang pagbasa ni Propeta Malkias, ang mga taong dautan, dinhis kalibutan, murag mauswagon, daghan kay silag kwarta, bisag gasigi silag panghimaraot sa Ginoo, bisag gasigi silag panginsultos Ginoo, murag bulahan kay sila. Wa sila'y kaguol, way kasakit, daghang kay kwarta. Tinuod man na. Pero naaday ending, ingong Ginoo, hapit na, og duol na. Murara silag dagami nga sunugon. Sunugon sa way katapusan nga pagsunog. Pero kita kuno nga mahadlokon sa Ginoo, kaning sigig pamalit aning atong mga slots, ay mong kabalaka, hapit na mo mamatay. Oh! Labi na gid mong sige rosaryo dinhi, hapit na mo, gamay na lang kuwang. Pero adto na ta magtingob didto sa gingharian sa langit diin wa nay kamatayon, wa nay kasakit. Kuyog na ta ni Hesus og ni Maria nga moy atong gisintro aning pagsaulog sa pagampo sa Santo Rosario. No, kanindot ana, wa mo ma-excited? Og excited na mo, ang iyong Ginoo nga karon na mong hapon. Ay, tiwason sa nato ni atong nobina, no? Bisag human na las pista. Aron saan mo makadunit-dunit pa mo ba? No? Makabilin-bilin po tag arang-arang nga
projects din his simbahan nato. Dili lang sad kanila minantinil pa man ni. Oh, kading atong naong sa atong retablo, i-retouch pa man ni siya. Di pa man kayo ninindot no. Anindot ba o dili? Nindot ano? Oh, nindot kay mo din ihatod mo din magsakan mo glungon o yang inyong background, nindot kay retablo. Ayaw lang tingali. Nindot din magpakasal. Ang katong mga way kasal, pakasal na mo. Ay mo pagsigpuyo-puyo. Nya kamo sa mga kinasal pag anniversary na mo. Nya hatag mo maayo din sa simbahan. Di ra ba magtingog basta hatag na ato gani isulti mo. Again magtingog pero nindot kay pa din. O nya mo hatag mo. Ay manindog na tayo. Nobina sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbubo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan na puno sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo ug midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario ug tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining Santos nga nobina. Pag-ampo sa unang adlaw. Maghimaya ka, anghel sa langitnon nga paraiso. Maghimaya ka, putli uyamot nga babay, kay gipuno ka sa Espiritu Santo sa mga kalipay sa pagkatao sa anak sa Dios sa ulay mong sabakan. Maghimaya ka, masulubon uyamot nga inahan, tungod sa pasyon sa anak mo nga Dios. Maghimaya ka, maanyag uyamot nga reyna, nga nabanhaw ka sa kalayo sa imong gugma, sa mahimayaon nga pagkayab mo ngadto sa langit, lawas ug kalag. Pagpanamkon mo sa anak sa Dios, sa lalang sa Espiritu Santo, wala ka magkalisod sa pagdala mo kaniya, sa ulay mong sabakan, ug walay kasakit sa pag-anak mo kaniya, ug nagpabilin gihapon ang imong pagkaulay. Maghimaya ka, mahigugmaon uyamot nga inahan, kay wala ka maduhig sa sala ug sa silot sa sala. Maghimaya ka, Maria, nga kanunay among gidayeg, luwason mo kami sa mga kadaot nga giduhig kanamo sa sala, sa among unang ginikanan. Ilisan mo sa pasaylo ang silot tungod sa among mga sala, ug hatagan mo kami sa walay katapusan nga kalipay sa langit. Amen. Ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Ang inyong itubag, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa katawhan sa Dios nga pinaagi sa mga pag-ampo ni Maria nga midala sa Ginoo dinhi sa kalibutan, ilang mabatyagan ang iyang presensya diha sa nagkalain-laing hutong sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nasud nga nakamatngon sa bili sa kahiusahan nga pinaagi sa panabang ni Maria, muuswag sila ngadto sa kalinaw aron ang tanang kanasuran mahimong usa na lamang kamalinawong katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang kanila nga mihalina, nga makasulod sila didto sa gingharian sa langit, aron uban kang Maria, ang mahimayaong reyna, ug sa tanang mga santos magdaig sila sa Dios hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among gipangamoyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, makasunod unta sa ilang gipasabot o makakabot sa ilang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.